Gisaway sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office o CLENRO ang mga ambulant vendor nga gibiyaan lang ang ilang mga basura. Samta mga basura nga nagtapunog sa nagkaniyang barangay, ginatrabaho na matud pa sa CLENRO. Ani report. Mga basurang nagsagol-sagol nga nagtapon og kilid lang sa dalan. Kini ang sitwasyon palibot sa Kugon Public Market sa downtown area sa Cagayan de Oro City, human ang pagsugat sa bagong tuig. Amaw mga basura giingong sa mga ambulant vendor nga gitugutang maninda sa LGU palibot sa Kugon Public Market. Tataw sa mga basura ang mga daw plastic, ingon man styrofoams nga gigamit sa mga vendors, ingon man gulay o prutas nga nangadaot na o gilabay na. Sigon sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office o CLENRO, nga pasado las 10 sa buntag Enero 1, hingpit gyud nilang nahipos ang tanang basura nga gibilin sa mga vendors palibot sa Kugon Market. Kani dismayado ang buhatan tungod sa daw pagpasagad sa paglabay sa basura, bisan pa man nga daan na silang gipulong bahin niini. Kami kung pangutanon mi kung sa imong recommendation katong mga namaligya nga walang tarong, no, wala nang limpyo sa ilang tukaran, di na to pagbaligyaon sa tuig. Samtang karong unang semana sa bagong tuig, tataw sab ang mga basura nga nagkalat na lamang kilid sa mga kalsada sa nagkadayang barangay sa syudad. Sa barangay Gusa, kita ang mga nagtapunog nga basura gikan pa niadtong Enero 1 ning tuiga. Matod sa CLENRO, nga hinay-hinay na nila ginalihok ang pagkolekta sa maong mga basura. Actually, ang munay problema nga dako kay bisag kung saon na to o kolekta, kung magkolekta na na po'y labay, no, kay tungod sa batasan, kultura nato nga pag iniro gani manglimpyo habwa ta sa balay. Dayon dumduman na to unta, no, kita nga mga katawhan nga ang basurero moagi lang sa imong balay kaduha sa semana, kaduha twice a week. Kauban si Makoy Sempron o Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao